Ilocano version kakabsat ti kailan kaya pinutar da ito mo. Tatay ko mata magustuhan nyo. Nagsaem ti gasat ko, ngayon sangbay mo kaniya. Jakla ni namnama, nga syaktay pagay ayamam. Nagkari kapay kaniyang idi, asi siyak lang awan sa bali. Ket siya tay na pamati. Nagsakit unay tuy nakim, nga syaktin kain bahati. Ngem ti kinagpay sumuna, syaktay gulgulibam. Nagkari kapay kaniyak idi, nga si siyak lang awan sa bali. Ket siya tay na pamati. Kaano nga ta biyak ko maalak dayta ayat mo. Kaano nga ta biyak ko mabukudak day tapusom. Kaano nga ta biyak ko matakikwak day tanakem mo. Kaano nga ta maala. Kaano nga ta mabukudak. Kaano nga ta matakikwak. Kaano nga ta biyak ko maalak dayta ayat mo. Kaano nga ta biyak ko mabukudak day tapusom. Kaano nga ta biyak ko matagikwak day tanakem mo. Kaano nga ta maala. Kaano nga ta mabukudak. Kaano nga ta matakikwak. Nagsakit unay tuy nakin, nga siyak tayong kain bahati. Ngem ti kinagpay sumuna, siyak tay gulgulibam. Nagkari kapay kaniyak idi, nga si siyak lang awan sa bali. Ket siyak tay na pamati. Kaano nga ta biyak ko maalak dayta ayat mo. Kaano nga ta biyak ko mabukudak day tapusom. Kaano nga ta biyak ko matagikwak day tanakem mo. Kaano nga ta maala. Kaano nga ta mabukudak. Kaano nga ta matakikwak. Kaano nga ta biyak ko maalak dayta ayat mo. Kaano nga ta biyak ko mabukudak day tapusom. Kaano nga ta biyak ko matagikwak day tanakem mo. Kaano nga ta maala. Kaano nga ta mabukudak. Kaano nga ta matagikwak. Gaman ako na yung kakabsat, kahit sabay kumanta magustuhan nyo. Yan, pakishare mo ito yung kakabsat.